Nang, anya si Dain Paltang? Wow, paltong. Maglaba ka mamutsyere. Kapag labanak man ang kariring ko lang. Matagal mo mura. Awa mo na kamumon. Gaglaba. Adumurungan? Akala na, nabunta. Kit pang dua lawas palang maji nga murang. Okay, urayan tayo talong lawas. Anong tong pagkalablaba? Ang kanya daglaban. Wala to, ubram ka. Nalangar gumatang tayo pang papigsak, na naglabana. Ang pamiksa nga. Basta, naglaboy na man ngamin natainangin ki. Kariring ko ki, gumatang nangar pang papigsak Ku, tebe, gin nga. Gin bilog. Pampapig sa aglaba. Ayan, ti pampapig sa aglaba. Uray man lima bunton. Ti labak na dakastoy na. Gin bilog. Nang tinadagaji labaak. Dati pampapig sa akon. Kapata din mga ikigamaman. Pampapig sa aglaba atoy nang. Ta, nagadulabaak. Makalaba ka nga ron doon, mabartak ka. Siya bahala nang. Basic lang kanya kata. Alisto, basic. Siya bahala nang. Don't you worry. This is all on me. Mabartak ka nga. Kasi nga nung chire, hindi ka tama kalablaban. Ano makita labamon? Ubra na, ibinuman. Nang, pampapigsak atoy nang sungor mo minumat. Ano daw pampapigsak? Dahil bukong sa mo diya. Nang, iji ka lang nang blablabanak. Istorbo ka mo. Glain ko man, mambartak ka nga talaga. Urag lablaba ka, uminginom kalatan. Nang, iji ka nang. Siya bahala to yan. Blablaba ako. Makikita mo yung murang natin nagkikidom ka. Hindi ay, tamo yun man eh. Hindi, pagkabuan na. Mamartak ka na talaga. Salamit talaga ni Nang. Sige, itanggap mo amin ay. Isla ka na ko, serme ka. Makikita mo itong kalablaba, makikidom ka. Nang, iji ka nang sunganaw ka na. Nandun imalpasan. Tamalpas man, makikidom ka. Ijay. Serme ka ma, mamartak ka na talaga. Kakaiso na nga dubanak ko. Ayan, ikaw ba umami ng ulo mo? Ako ba yung ulong di kwan, babrasamon? Pero hindi barte uman sa akin. Ako ba yung ulo mo? O ane, nato yan, mamarte ka. Naka ba, hindi na kayo makita, nilablabaan na, naka ba buok na. Buwang ka ta! Basamo na ta, sartin mo! Nang, narugit pa yati pantalo. Ang talo na ta, buok! Talaga nga si mamarte ka. Buwang ka ta na! Kaya si Sanrox kaya doon chano di pantalon. Kasali na tabok mo? Di ka may sa amot eh, kwa, di bartat mo. Matalo na tabok? Final pa si pantalon na laban na. Buwak na, tayo na ba? Hangapantalan. Kuha na, mamarta ka talaga. Kita man.